Ho, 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 ho! Merry Christmas! Nagsingabot na ang kasaulugan sa Pasko, mga higala. Niining panahuna, atong nasinati ang pagtaas sa mga kaso sa sunog ug usa sa mga hinungdan niini ang paggamit sa mga pabuto ug Christmas lights. Busa, aron mapugnan ang disgrasya ug sunog, atong ipahigayon ang Oplan Paalala Iwas Paputok kampanya. Nindutan awon ang mga pabuto. Apan kini, adunay dakong peligro nga magdala og kadaot sa atong kabtangan, kahimsog ug bisan sa kinabuhi. Oh no! Ang kalipay nga dala sa mga pabuto mahimo usab magresulta sa disgrasya. Busa, atong giawhag ang tanan nga maglikay sa paggamit og pabuto ug magpili og mas luwas nga alternatibo sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Sama na lang sa paggamit sa turotot, drums, or tambol. Ug uban pang mga kasangkapan nga makahatag og kasadya ug kalingawan nga walay kalabutan sa peligro. Kini nga mga pamaagi maghatag gihapon og makalipay nga kasinatian, apan luwas og magpanalipod sa atong kinabuhi ug kabtangan. Apan kung dili man gani malikayan, mauni ang mga pahinumdom aron luwas kita sa mga aksidente sa pabuto. Una, ayaw guniti ang mga pabuto nga gaaso o nagbaga o nagsiga. Ikaduha, dili magpabuto suol sa balay o sa mga lugar nga dali masunog. Ikatulo, ayaw tuguti ang mga bata sa paggamit og pabuto o sa pagdagkot niini. Ikaupat, siguraduha nga sundon ang mga tanang pahimangno og lagda sa pagpabuto. Ikalima, mag-andam og tubig o fire extinguisher aron magamit dayon kung magsugod ang sunog. Ikaunom, ayaw tuguti ang mga bata nga magpaduol sa mga nahabiling pabuto, labi na sa mga wala pa mabuto. Og ikapito, hibal-i ang numero sa inyong pinakaduol nga fire station aron dali makatawag og tabang kung magkasunog. Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Dito sa Region 7, Ligtas ka!